karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Daghong sasapa. Madam, nawa ka diro nga gilutuan ako sa bisayang manok. Aw gidana tong Padre Ramon. Unsa? Nga naman sige makaguna ko na ni Padre Ramon, madam. Madam, dugay na intahon tong namatay. Mibalik siya kay mukaon siya bisayang manok. Madam, dili ka na ba di mahadlok og multo? Ang ako nga mahadlang ang akong gikahadlukan karon ug wa nay lain pa. Pero madam, dili intahon makahimos pagpangawat og sudan ang patay na. Tawag yun ang nagkuha sa sudan, sama sa una. Usa man kay sultihan. Dili ka mutuon ako kasi Padre Ramon ang nagkuha sa sudan. Dili, madam. O nahala, pangita ang imong giluto kung imo ba makitaan. Iya ka lang. Utawin na lang ko gatas ka. Ayaw ka wagtang ha. Muna maniklahig sinultihan karon si Madam Mercy. Pero, kalipog yun ako eh. Ang anong nawala kaintaw ng akong linuto. Kisa may nagkawat. Ay. Nakatuog man dahil ko. Rodel. Oh, wala si Rodel sa iyang higdaan. Ako na lang usa dinis langop. Rodel, hain ka. Rodel? Kinahanglang mamalik na ta sa pay. Nawa si Angel. Kinahanglang makitaan siya. Rodel! Oh, saan ang nasa lamisa? Basket man na. O man na ganina. Uy, may sud nga kaldirin ang basket. Maraming sudan. Pagkong linuto nga sinabawang manok Bisaya. Nagluto day si Rodel. Pero, ay naman ka ni siya. Nigawas tingali si Rodel. Unsa na nasa kilid sa kihigdaan ni Rodel kaganina. Akong bag na nga sudlanan og sinina. Anong naabot ko na din ni Slangob? Mura na pa puno sa sud. Unsa kay sud ini? Puno ni sa akong gamit. Ano na ani dinhi? May pauli ka sa bahay si Rodel aron magkuha og pagkaon ingon man mga gamit nako. Kinsa magit kang kawatan og sudan nga pirming manguha dinhi sa bahay. Kinsa na? Atuli, ada. Ay, salamat. Sa lolo dayang na. Tubig. Tubig, uhaw tayo. Tuas kusina, lo. Logi ko tasanggot ka. Dali, ingkod sa lamisa sa kusina. Kuhaan kag tubig. Lo, uwa ka ba'y nasugat ang tao nga nagdagkaldero? Wa man. Anong nakapangutan naman ka, anak? Lo, gikawata na sa tagsudan. Unsa? Sa una, kay Baura na naman ang gikuha. Karon, ang tibok kaldiri na ginang gikawat. Unsa? Ang nakakuyaw pag yun. Kay sigurado kayo si Madam Mercy nga si Padre Ramon ang nagkuha sa sudan. Kaya man ang gipaluto para ni Padre Ramon. Oh. Ikaw, Sablo, nganong kalit mo kang nawa? Akong gipangita si Angel nga kalit lang nawa sa kusina nga magkutaw unya og gatas para ni Madam Mercy. Diin ka man nangita ni Angel.
sa sapa sa banlot. Ug Ug unsalo? nakita na mo ni si Rodel ug Carding ang nagbanaw nga dugo sa krabatuan sa sapa. Unsa? Mura og dunay nagpadugo sa sapa. Sabrina! Sabrina! Hain ka! Sir, ngit-ngit naman, sir. Mamauli lang una, sir. Ug maantang badayon sa papangitan ni Ma'am Sabrina. Oh. Sir? Sir, mihila ka? Nahadlok ko ining pagkawa ni Sabrina Carding. Nahadlok ko. Nahadlok ko nga doon na hidawtang nahitabo na kang Sabrina. Ninimatak na Carding. Ikulbaan sa bitaw ko, sir. Tunag yung nagbido ang Sabrina. Tunag yun. Sir, kung ikidnap man si Ma'am Sabrina, sir, aw lalaki yun eh. Carding, Oh, sir. siya lang ang makahimo sa pagdagit kang Sabrina. Ha? Kinsa man, sir? Si Ramel Palacio. Unsa? Ngano ka siguro magkana, sir? Tungod kay nakita ko ang hulagway ni Sabrina. Nagipintal sa usa ka kwarto sa bahay sa mga palasyo. Unsa? Mao ka na ang gisulti sa imong lula liling nako. Mao nga kinahanglan matayan mo ang imong asawa tungod kay dunay buot ipasabot ang iyang pagpintal sa iyang naong dinhi sa iyang kwarto. Kinsa nagpintal niya? Si Ramel Palacio. Dili niya ipintal ang naong ni Sabrina sa bumbong sa iyang kwarto. Kung wa pa siya pagbati sa akong asawa, Sir, dali ka din. Mamalik ta sa bahay sa mga palasyo. unsa? Mamalik ta sa bahay. Magsakinan ta paingon sa ilang bahay. Kung ang kaaway man sa akong kaliwat ang nikuha kang Sabrina, magkamatay na gud mininihi kayo na! Ay naman ni si Rodel. Wa naman mabalik. May samad man unta siya sa oo nga nung milakaw pa manggit siya. Mugawas pa ako din sa langob niyo. Liliulan na ako sa gawas sa langob. Pasinaa si Rodel sa gawas nagbantay. Kiyunsa ka sa pagtultol ni Rodel ining dapita. Nganong karon pa sad siya musulti na ako og... Uy, ngit-kita man di kay sa gawas sa langob. Maglisod ko sa paglakaw. Ngiop na kit kay dinining pahina sa sapa. Paabuton ko na lang gid si Rodel nga mabalik. Gusto tingali siya nga manago lang una mi dinhi sa langob. Ana, wa ba may problema din, eh? Ha? Wa man, sir. Pero may nahibudngan lang mi. Unsa man? Ang sudan gipaluta ni mama nimo, nawa na sapa. Unsa? Gikawatan na sa taog sudan, Sir Rodel. Ana, manglakaw kami si Carding. Kung mangita si Mama, ingna nga nangita mi si Sabrina dito sa bahay sa mga palasyo. Adto mo dito mangita ni Ma'am Sabrina, sir? Dili ka mo pamusilon dito? Kung gusto gyud og patay ang mga palasyo, dili na nako sila sibugan. Labi na kung kadtong Ramel Palacio ang mikidnap kang Sabrina. Sir Rodel! Sir! Anda na sa kanan, sir. Dali Carding. Ay, what's naman ni? O naman ka, doon na si Patay nga mahitabo din eh. Oh, Ana, nagkabati man ko stingog ni Rodel. Unsa man to? Siya bitaw imong nabati, madam. Uhay man siya. Wa man lagi siya din he. Madam, mato sila sa bahay sa mga palasyo. Unsa? Mag-unsa mas Rodel dito? Nagduda si Sir Rodel, madam. Nagikidnap si Ma'am Sabrina ni itong Ramil Palasyo. Unsa? Dili mahimong mutunob siya sa maong dapit. Kaaway sila sa akong amahan. Tingali unsaon nila si Rodel. Ana, pugi si Rodel. Makalarga na sila, madam. Dili. May daotang mahitabo ni Rodel dito, Ana. Doon na gyud. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik?
Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!